Tara guys, akong luto na upo. Wala na siya kubutig tubig. Kaya magtubig mo siya. Kusugin yung tubig ang upo niya. Ako na siyang butangan o chili powder. Na. Wala kang ibutang kay. Para dito maghiwa-hiwa. Kaya kanib sa gamar ibutang halang na kay ni. Diba alam, may kinayag na parisan dayog mais na bugas. Magluto ko rog mais. Unya magprito og buwad. Ayan guys, luto na atong upo na may sardinas. Maanghang. Kanin na mais. Bigas. Tara guys, mga una ta sa atong lutong pamprobinsya na sinardinasan na upo og mais na kanon. Unya kay napay sinugba nga ikog sa tuna. Okay na, wala na akong magluto og buwad kay para makatipid po kay napay ugma napay sunod na adlaw nya pa ta ni trabaho. Tara, kanta. Tanaw, feeling kanyang pagkaon, Mauritius probinsya. Lami kayo, mais nga bugas. Nahinay day gubit, nya karon kay busog na siya. Nahinay ra papak. Sige na guys, see you next time. Sunod na video kay magluto na po ko laing putahe na ako ipakita ninyo. Ngayon ko kada og kaon.